Hey, what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. So for today's video, nalang may i-share ninyo, no? So murag inyo naman po sigurong nabasa sa title of thumbnail. Lisod po, sumauna dyan ni mga Meg. Magbunga na dyan ang mong gihaguan sa kong mamshi. Siyempre, sanay pwersa po siguro may diri nga side. O ito ining po, nga maoy tigpaypay na ko taga-vlog. O maoy maning kamot sa among setup. Para sa mga nag-ask din, no? Kung nanong sige dagpamaypay si Tito Ining nako sa akong mga vlogs. Wala ba daw may electric fan? So mao din ang explanation mga Meg, no? Maminaw lang jud tarong. So kanang naama electric fan. Musaba lang ang audio sa akong vlog. Kung mo epal ba jud ang tingog sa hangin. Murag unsa di ay. Ikaw na lang po siguro paghago og pang shoutout diri electric fan. Gusto man jud nimo madungog imong hadyong diri sa akong vlog. Live show ba? Pero bitaw disclaimer lang jud uy. Wala lang jud din namo gi-vlog para lang manghambog. Gusto lang ni namo i-share ninyo kay syempre usa mo sa mga hinungdan kung nanong naabot ni diring dapit ug nanong naabot ni namo nga chance sa life. Syempre tungod sa inyong paghatag ug gamayng panahon para lang matan-aw sa akong vlogs. Especially sa mga sobran na jud ka supportive nga pati ads dili jud skip bisag unsa ka taas ug bisag unsa ka daghan para lang jud daw makatabang sila nako or namo. Tungod ni ninyo guys. Thank you kaayo. So before anything else, kay daghan man jud nag-ask nako sa akong ask me anything kung kanusta ako nag-start og vlog o kung unsa nag-udyok namo sa akong mamshi para mag-vlog, especially sa akong mga shoutout contents. So share lang pod ni namo ninyo, no? So kanida akong mga gipang yaw-yaw, puro sa gikan ni Mama Tintin. So on behalf of her, ako na rin mo chika kaya maulaw man jud chabi. Di man jud ta kabuot siyang desisyon sa kinabuhi. Bitaw, alimuot mong kayo diri hamos daw kayo siya. So mga Meg, maudyo ni siya hinungdan sa tanan. Nag-start og himog YouTube si Mama Tintin. Year 2017 pa. So nag-upload lang jud siya og pang remembrance ra jud nga mga videos. As in, wa siya nag-recruit og mga subscribers. Wa siya nangagda og mga like. Wa pod nagpasikat. Nag-upload lang jud siya og pang remembrance nga matanaw-tanaw puhon. And actually, gipang private ra pod niya ang uban. So dito na nag-start yang kahangol jud sa YouTube. Nalulong siya sa mga vlog-vlog. Until naka-decide siya nga gusto na jud siya magsuhid-suhid. Like nangarap pud siya og na nag-in. Pero kawa man siya alamag kung unsaon. Aw igo na pud siya nag-upload og mga bisag unsa. 2,000 years later. So actually, na-reach na namo ang requirement sa YouTube na 4,000 watch hours and 1,000 subscribers. Pero that time, mag 3K na to yung subscribers. So last December 24, 2019, mao na to na-reach na namo. Kaya bag-uhay na po siya nakatpon sa mga pasikot-sikot sa YouTube. As in, wala jud siya maduulan over map pang tana. Naningkamot jud sila search ni Tito Ining. O naningkamot po siya himo. O bisag unsa na lang ang mga content to the point. Nagi-content na po niya ang mga artista or mga sikat. Especially si Zainab. Kay Zebes kay siyang dako. Liwat na ako. Charla! Isa lang ang masasabi ko. Arap na. Sumao to, na-reach na sa mong channel ang requirements ni YouTube pag December 24, 2019 ug na-approve dayon sa YouTube Partner Program pag December 27, 2019. So 3 days ra jud down ang among pagpaabot. Unlike sa uban, maabtan og mga 10 days or more. So after na mo na-approve, so naano dayon may mga ads sa mga videos ng gawas. So nag-wait na pud mi nga maabot sa $10 amo ang earnings para mapadala na dayon ang Google AdSense pin para ma-verify. So pag February 11 pa namo na-reach ang threshold na $10 para mapadala ang Google AdSense pin. Syempre, sila jud ang flow sa earnings kay di pa known ang channel. And that time, naa pa lang may 3,000 subscribers. So after 2 weeks day sa pag-send sa Google AdSense pin, nakuha na dayon namo. Unlike sa uban nga naabtan pa og pila ka months.
So, swertihan jud ni. Sa gipawait rami og 2 weeks, no? Thank you, mga Meg! So, by the way, di ay, nag-start jud ko og shoutout na content. Pag January 30, 2020. Mauna first upload na mo sa Facebook. Katong shoutout kay Gabo. Si trip, di mo ko lang nang gibuhat mo ni mong bili. Yeah. O sa trip ni mo ko, anong gibuhat mo ni mong bili? May mangka. Nga, dagan jud ni view ni share. So, ni-shock jud mi, no? Og syempre, nalipay ako mamsi. Kay finally, naa jud siya idea kung unsa jud ang content para ma-entertain og mo subscribe ang mga tao. So, mauna to. Naisunod dayon ako mga shoutout sa kay Gardo, shoutout kay Chico, mga shoutout kay Ibana, shoutout Alex Gonzaga, Nadine Lustre, COVID-19, ug daghan pa. So, thanks God. Kay daghan jud ang mga subscribers. Although gamay pa ni, para sa uban. Pero para ramo, dili jud katuuhan. Kay parang kailan lang, 3K pa jud to ang subscriber. As in, hinay pa sa baong dagan. So, maunat dun, no? Ya, $100 na sa ang threshold na earnings para makuha na namo ang sweldo. So, in fairness, na-reach na po dayon na mo. At syempre, nag-wait na po mi sa ping sweldo. Hantod tinen! Ni-email na dayon ang Google payment para ihampas na dayon sa amo. Ang sweldo nga among hinaguan. So actually, i-vlog man good unta na mo ang pagkuha. Kaso, tungod kay ni Apple man jud ang COVID-19. So grabe ka hassle jud. Si Ma'am Shira po ang gipasulod sa Waster Union. Nya, maulaw man sad siya hey, what's up, mamay? Suwa na lang jud mi. Hey, what's up, mamay? Suwa na lang jud mi. Nag-vlog. And bang Meg, actually, di man jud as in ku mo sweldo. Pero at least, nakatabang jud na mo. Labi na karon nga home quarantine na. Dili na kasayon-sayon og lakaw. Kung naay kinahanglan. So kung naguol ko atong vlog nako about COVID-19, kaya ang uba nagpanic buying, pero kami kay nagpanic ra karon nagbaying na me. So grabe kataghan ang tao dahil. So wala may nagpanic no, nagbaying na lang ni. Bahalag gamay. Thank you, Lord. And syempre, naadyo mga bayranon like Wi-Fi. Sa, di Wi-Fi na daw may uy. Ilisod pod mag-YouTuber. Og wala internet. Magtagbo patagulog-hulog og 5-5 sa pisunit sa silingan. And syempre pod, buhatag jud sa tong pamilya uy bisag gamay. Lisod pod magtuok-tuok ng pagkaon og atua. Nya sila ganganga. Nya ang mamsi pod nakapaayo jud down sa screen. Kayang cellphone niya gibuak ni Chin. So pag January na dito, nagpalitan sa kunyag tab guys. Why charger? Pero disclaimer lang jud no. Dili ko magpalabi gamit aning tab or cellphone. Kana ang ginahan ko mag TikTok or magtan-aw sa ang paborito sa YouTube na kwentong pangbata or usahay pod. Mang-reply ko sa mga mo PM nako or mo comment ng mga supporters. Mga Meg akong balikon. Wala ni namo gi-vlog para manghambog or unsa pa na pwede ninyo ilikramo. Amo ara ning share kay syempre kamo ang hinungdan nga nakabot ni namo nga journey. I hope ipadayon lang jud ninyo inyong pag-support nako no. And thank you so much. God bless you everyone and I thank you. Happy birthday to Tajini. Today is March 23, 2020. Please don't forget to like and subscribe.